Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo matalumnon. Okay guys, karon di ay November 16, 2021. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga-Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, ako naghangyo sa tanang taga-Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato man lang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, sa katong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, open kini alang sa tanang mga ganahan mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Sa tanang mga negosyante, kinahanglan jud mo diri sa among lungsod aron magmudaghan ang mga investor or mga negosyo nga mahimo diri sa among lungsod. Okay? Man itong batong guys. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Ato gayon lang suportahan guys aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, nang batong guys. Okay, balikom ko. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa atong lungsod. Okay.